paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Ay, makapakatawa. Ay. Yan niya, Maray. Iba Ay. ang tikat katawa. Tagkatawa kami mat ka ni Marikwan. Ang... Makapakatawa nga raw. Ay, bayamon Maribanan. No kaya't na nga agkatawa nga agmaymaysa. Istorya mat akada kami. No anya tikat katawaam. Diyan nga rod kaya't nga istoryain. Sige, agkatawa ka laang di tang agmaymaysa. Ag-istorya kami ka ni Maribanan. Sige, Maribanang, ag-istorya ka man mo't iti makapakatawa. Kastoy na. Ay, sanunay ang makaistorya ak, Marikwanang. Rugyak pa ilang ti agsaong ang agkat katawan ni Marituyan. Ay, sabay pigsaan namot ngarot makatitilan. Marurudak iti dayjay atuyang. Ano naman ang naramid na ka, marurod ka. Ay, awan mo't kit di kumanatawa nga main. Di mo pa'y kaya't naragsa. Di namot nga rod ibaga no anya tikat katawaan na. Ada siguro secret na. Ay, pinanawak ijay tersena ni Marikwan ang agkat katawa. Ay, maumak at talaga. Gusto na, Marituyan. Katawa ka mala, katawan. Na, Ay, nay, ayan nan ngay ni Maribanang. di mo nadlaw, apimanaw. Pimanawan. Katawa kan tumat nga may nakatawa. Ay, anya ti orasan maray. Maluman oras ti panagluluto itan. Ay, malamgaya man. Di mo nadlaw ti oras. Agawidak nga rudon maray. Agsubli at tumanang nindon bina. Apay kumangag subli ka. Ay, kat kasi tisigod No may kalaang agkatawa di ti Tersinak. Uray saan kan nga agsubsublay. Kunaking ka nga, gawid ka dagos to, may kaagluto. Kay nagawidak mo tinadagaws. Mano nga oras ka na panakin, inistorya ka dagiti ko kumarem. Nakiinin istorya, kaya mo napana lang nagkatkatawa. Anya? Ha? Ayun na yan. Kasta unay ti apal kanya dagiti ko kumaray. Damag daadabag noan niya ti katkatawa. Ay kahit ore asino mo talagang agdamagda, no niya tikat katawam. Jakim bagbaga, aging ka narurod na kanya. Anya ay ang amin tikat katawam. May saka mo. Kaya't mo matamamuan. Ibagamaon, niya tikat katawam. Masapul ay ang adarason na. Basta agkatawa ka lang. Tapno ibaga dagiti tattao nga adote kwartam. Ay, wala niya. Lumabas nga ta ni pare inting dito'y balay, inton madamdama. Tapay. Ay kahit pasikatak tapno ibaga na nga do'y kwarta. Aray, nakabulsa mo dagita imam. Tilamad madlaw mo. Kahit limabas ka gayam dito'y balay. Dapat ka di sa bali ang mabalin na pagnaan nga agawin. Manibo dita barangay. Nuusan dito'y arubayan yaw. Sa bagay magkidi Apay atilan na nagkatawa ka. Ay, kasta ang amin no do'y kwartak paray. Ay, imbagman ta do'y kwartam. Ha? Ay, labsan ka nga ro din ta gawin akon. Urayan na kun ni Banang. Adanti honorarium ko. Ha? Kasadungay ayan anay dahito inyawat mo nga honorarium mo, Inteng. Nagbasit mad. Sen kan nga agreklamo. At least adda ngam ti awat. Ay, nagrigat lakit din ti kastoy. Ikan nakton iti pagmerienda. Masapul payla ayang agmerienda ka. Una. Ay, isupay manen amaksay dito honorarium mo. Narigat mo no mabisi na na. Umay ka manen agkatakatawa dito Tersinak, Maray. Apay, dakars. Bawalan ti umay agkatawa ditay. Saan mo't kid day?
Imbag ko ba no ibagam no anya tikat katawaam? Ay nakastuyak lang maray no ado ti kwarta. Aya. Jak malapdan ti ang katawa. Ay katun, talaga. No ado ti kwartam, talaga naragsak ka. Aw, naawata maun maray. Ay, wan, maray. Maawata kaon. Jak mat nga rod makakatawa akaskan ka, tawan mat nga rod makukwarta. Isogayam akatawa ni Marituyang. Taado ti kwartana. Ay, kastagayam. Mas dawak laang ano nangalaan naman iti kwartana. Kat ado siguro at naglakwan da iti lako da nateng. Saan damat ngagmulmula? Ay, agkatawa. Ken naragsakak kumamat maray. Hanggang nagbasit matiinyawat ni inting nga honorarium na. Isukat day tapay ti pagladlading itak maray. Ta saan damat langan nga ipang pangato ti honorarium mi nga o opisyal. Iso nga i-budget ko anaimbag to'y kwarta nga inyawat ni Inteng. Tanay, nagadumat apaggastusan. Nagpudot laki din ayat yung panahon ita pare. Isungaron nga imayak nagtugaw dito'y sirok ti mangga ta presko ditay. Ay, Da, dahil sa mo yung lalako ita ice cream pare. isungit. Ay, kutaya pa ba? Gumatang ka? Apay, di nalakayat mo nga libre mo tayo. Kawin na. Day talaga yan. Basta, si Kapitan. Ala, ayan ba? Ay, Naibos man pare, di ice cream mo. itay pa. Uray sak pare. Nag-beat mo ta maibos na ice cream. Ay, nagawid ka nga ro din. Papagawidan na nga. Aldawan. Ay, una niya. Mapangugayang bilangan di kwarta kay di balay may. Katawa pa. Nagangay ta do ti kwarta na pare. Langarod. In kabilangan ti kwartam. Kung na nga do ti kwarta na, isumit ka pa ilibre. Dos nga asin, piso a mantika. Apay dagita, maray. Iso nga rod ti gatangak, maray. Awanan ti dos kan piso a magatang ita. Ay, awanan? Yan na, itaem. Agkat katawa man ni Marituyang. Siya ka di tikat katawa Marituyang. Kay, asino kumapay nga nangagaw. Unay mo't day tados kas kada pisaw. Yan anay ko nga ro daytoy honorarium ni Inteng. Di mo latultuladan ni Marituyang anagado ti kwarta na, iso akanayon anaragsak. Ay, pudno marikwanan. Pudno launay. Agmerienda akman langan, tamabisinak. Ay, ilibre nakman mamaray. Na, si kapay mat nga ano ti kwarta na ti agpailibre kanyak. Sige ba, Maribanang, ilibre mo ni Marituyang. Wen man laangan. Hey, Sige, Mari. Ibagam kan ni Mari Kwanang no anya ti kayat mo ameriendaan. Tasyakon ti mang bayad. Mas taawak kan ni Mari Tuyang. Apay manin. Kuna nang ado ti kwarta na. Ngam isumat ti agpalibre. Ay, agpadada ka ni Pari Badang. Inlibre mat ni Pari Badong. Katwan. Na, payan dagi jay nga agasawa. Bayamon. Talaga kasta dagiti aduti kwartana. Ay, pudnon sa asaan da akayat ti aggastos. Saan ka ako manatawa, Maray? Tamukon nga ado ti kwartam. ay kitag katawak lata. Amaray, naragsakak gayam. Ay, saan mo nga ipalastaw nga ado ti kwartam ta delikadaw. Tapaya dilika daw. No ngay hold upan da kayo kanibadong mau. Ayan da nga idagita a hold apal. Na kasla birbiro kampay no sa dino ti ayanda. Ay katbay nga umay da kami hold upon maray. Ay, Na
At damot ni kumparim abadong di taruar. Daketag parang. Agpailibrin tumanin. Sika paymet nga awan maku kwarta na ti pagpalibrian na. Mas daawak ah. Ay, nalaing dan sa laang met asumao. Sumot ti paglaingan da. Ay, tinakabutbuteng. Amangan no masiiman idadagiti agkaiwara ahol daper. Huwin ah. Ay palagi pamday dya kumparim, inteng. Ibagam asaan daunay nga agpalpalastog. Baka muda iti biyagda ah. Apay nga ibagam ti kasta, kat si kati kapitan. Ay, huwin gaya man niya. Ala, ing kakasaritan ni kumparim abadong, taad da ijeruar. Paray. Nagkita tamanan, paray. Huwin man. Agilibre kami tin ang arod, paray. Yak kayat. Ada ibagakan ka. Iswadenggan. Hindi tayo tangay. Di man ipalpalastog ka ni Marituyan ti ado nga kwartayaw. Ay, saan mo nga ipalpalas to ga? Agkat-katawa kami lang may kinituyan ka. Di ka katakatawa. Ha? Anya, kakidin pare. Lapdam nga ron, no kaya't may agkatawa. Baka mo kayo. Kita da ka ba dong kan Marituyang, Maray? Nay, itaman pa'y ang nagkuyog dagita adwa. Naka-holding hands dapay. Naglugan damot iti tricycle. Papananda nga ta. Mapandamot siguro ag-date Wen siguro Da kayo ngay mat ka ni Kapitan. Kaano kayo nga ag-date? Inton maala na siguro, jay bonus na. Ang mabayag pa'y samay. Mabayag. Manupay abulan ti urayan. Ay, awan latang arun ati maku kwarta da tao. Imbag pa'y da pari badong kan Marituyang. Taadulat ta ti kwarta da. Apay, di mo nadlaw ay ako man natawa da magmagna. Kaya't nasawan, adu ti kwartada. Naragsak at talaga ti tao. No ado ti kwartana. Nay, apay nga, tasimbardang da ito'y tricycle. Ay, wan. Sapay dito'y pa'y matawan ti matata o tinangisardangan da ito'y barbasan a driver. Ay, apay nga insardang mo da ito'y tricycle. Ijay ilay, ti kunami apapanan may. Hold up na ito'y. Ha? Ay, sus. Hold up! Apay nga hold upin na kami. At gayam ti kwartayo. Kunadala ang dayday. Namati ka matang. Ala, iruwaryo ti ado a kwartayo. Ay, awan nga raud. Ipapilit mo kideng. Kaya dyan ti matay. Ay, bataong iturong nandi paltog na kadata. Ay, namati ka may. Paltog-paltog lang day ta. Plastic. Anya ba lang dararamitan nyo? Iruwaryo ti kwartayo. Ay, uray kapkapan na kami. Igatang nila ang itibog goong da ito'y kwartak. Nalastog kami laang. Iso nga ibagbagami nga ado ti kwarta, may. Sige. Paltugan na kami. Danumit lang. Ti bala na day ta paltog mau. Nita. Uray paltugan na kamay. Awan di mala makwarta ka na kamay. Umay mi man i-report yan na pasama ka na kami dito sa salugan, pare. Anyat na pasama ka da kayaw. Hinuldap na kami. Hinuldap da kayo. Kunakon kit. Di kay ngamin agan-anad. Binagaan kayon. Ikat katawa mila ang mit kinituyan ka, tapno ibagayaw nga do ti kwarta may pare. Ang kinapudno na. Awan, ti makukwarta may. Ay, day tati maala ti para mag-ataaw. Agpasimple kayo, ura do ti kwartayo. Kasano tayo ngay amatiliw di huldapar. Apay mabigbig mo. Ay, basta barbasan pare. Isound di huldapar. Imbaglakit din, ta saan nakabarbasan. Apay nga katawa ka, Maray. Kunak, gumatangak. Naglag ka, hiday. Amumot siguro, hindi kaya't asawan dayta pa nagkatawak, Maray. Kwarta, kaya't nasawan, ado ti kwartak ita. Saan ka unay, Maray?
Amangan no isarununa kamu jay hold upper abarbasan. Ay, talaga nga da, Maray. Wen, iso nga uray ado ti kwartam, saan mo nga ipadlaw? Pasimpli ka laeng. Alam, lakwan na kidain. Ni Kapitan Enteng. Pare, apay kabuteng mo ayan ni Marito yan. Nagkunaking kakabutin ko, pare. Kabuteng mo tubay. Siya, ti kabuting na. Aya? Siya ka nakaturturid na tao, kabuting na, ti asawa na. Pakpakawan mo ta. Saan na mapasamak na ita kanyak, pare? Ay sus, Nituyang ko, pare. payapayan na kaman. Ay, mapala ko, pare. Delikada. Na! Ay, pinayapayan dalaang. May matititaray na. Ay, unay kat ni kabadungan aya. Uray na nagtartaray anagawid. Kabuting na ni Marituyang. Ibaon naman ani kabadong nga aglaba kas kada aglinays. Ay, kaasimot ani pari badong no kasta. Nimot Marituyang. Umay dito tersinak, ang makichischismis lang. Ay, kaslaba, baunan na ni badong na. Kasta nga road ti style ni Marituyang. Imbagkan ka, Mare. Tadi mo aramidan day takan ni Kapitan. Ay, saan, Maray? Saan nga under ni Inteng? Kat no saan apulos nga agtrabaho ija balay. Ay, kasta aya. Wen, no sumangpet nga aggapo ija barangay hall, agid iddalatan. Riingak tulangan inton mangan. Kasta, ti aramid na. Nagbayad ka mo ten nga agawid. Ay, uri lang nagtartaraya ka nagawid. Ibagam ki identikas ta. Itay pa'y nga uray dagiti inawam ijay lababaw. Kunak man no naginaw kan. Siya tibaon mo nga ginaw. Ay, saan to yan? Ibabaon kaya, mate. Ala, inka nga ro ginawad. Apay, ado ay, ginawa. Na, inawam amin na kaldiraw. Ay, uri dagiti kaugoging akaldiraw. Ay, katuan na. Ininayunan pa'y kumaa. Aglinis ka pa'y dito'y balay, kalpasan ti panaginaw mo. Anya pa'y, adapay ka di patrabahong kanyak. Ibagam, talimpas sa amin ay. Angkay, makitkitam ka din ni tata ba daw? Kawan, aglablaba man eh. Ay, nagado tilang labaan na. Kaya no nakita kita nga agwalwales, kita aglablaba manan. Kaasimot ni tata ba daw? Masya nagkankwana. Asino kumatisan ang maasyan, iti aramiden kan kuana ni Marituyang. No mga sawak, diya kaya ti agbaling andar. Ay una, di mo itulok. Awan ti under iti pamilya tayaw. Angkay, ay ayaban na ka ni Antibanang. Nakatugawa kaya bandak. Igam na mo tayo balunod na. Anya, sige, panawan ka. Apay manin nga enwar mo ti balunat mo. Nabayag ngamin, adyak na us-usar. Ha? Panganan mo ngay. Ingka gumatang. Ayan di ko arugan. Saan mon aberukan ni Kwarog? Na, Pimanaw lang arudan. iso ko mati ibaon ka agumatan. Sika ti ibabaon ko. Ah. Agibaon kakit din iti sabale. Kwa, anya nga ti gatangag. Suka, kansoy. Day talaga yam. Adtoy ti igatang mo. Naglata. Soy kenso ka. Darasam kanay, agluto akon iti sidaay. Lapsan ka pa dito ibalayo, aparay. Day, so di no ti papanang pare. Di kan dumanamag ta ang mga numalipatak ti gatangag. Ay, agdamdamag lang mo ta. Inak gumatang. Kasaya. No makita man ni tuyang ko pare, pagawid man. Na, tasumanao. Malipatak san ti gatangag. Bilbilinan ka lang mo pare. Ibagam, kinituyang ka, nga agaway. Ay nang ko. Apay tulong nga. Ay, saan mo ta? Panawan ka nga ro din. Tani, nagaduti bagbagam. Anya yati katangan pare. Ay awan. Disturbo ka. Nay, papanamang kail. Nataagdamag ka ba? Ha? Abay akas lang makaungat ka. Damdamagak lang mit no sa dino ti papanam. Ay saan kan nga agdamag-damag kanyak tada pampanunutag agatagag. Kastaya.
Ay, kaya't mo titinapay ang gay. Na, ikan ako na. Kahit agtugaw ka pa yung atag, merinda ta. Ay, sige man. Nagswerte ako. Oh. Mayat. At titinapay mo. Ah. At yung mati soft drinks mo. Ay, sus, mayat. Ada palaman na. Ayos ito. Ang gay, Nabsuga ka. saan ka di ako namitay nga da papanam? Isumay. Ingkang raw na di papanam. Nakman gumatang. Imbaw na ka ni antibanang. Win. Inakon. Anya ay tigatangam. Ha? Wala ka, nalipatang tigatangam. Apay ngay ajak matin malagay. Ay. Dakasan. Ay, agawid ka kanon maray. Wen, kapitan, talagang agawid akaw. Imbilin ni pare badong apagawidan ka. Sika nga'y kapitan, sa dino ti papanam. Inak gumatang. Aya, sige kapitan, tagawid amutan. Nalpas nga tan ni badong ko amin nga ipapaaramid ko kenkwana. Di ka pa'y umisem, Mike. Idinto tanalpas ko maamin na ngayon paramid mo kanya. Guray ka, kit kita ag dagiti impaaramid ko kenka. Nunalpas mo mula amin. Diskumpiyado kan to mga main. Nakalinis kan, check. Nakalabakan, check. Talpas ko amin nain. Anya nalpas mo amin? Kituin, Mike. Nakaluto kan? Siyak pa'y tiaglutaw. Apay, di mo kaya tiaglutaw ah? Ha? Imbaga kaya ajak kayat. Nikas ka manin ako nakon. Ala, agluto kan. Darasam. Kitsi ka nga, yan nga ngay taramidan. Ay katagtugaw ah. Agbuya kititivay. Apay, ada reklamaw. Ay, awan. Sana nga reklamaw. Ala, agtugaw kan. Kaya nagbuya kan, ititibay. Inton makaluto kaya bang gantaw. Kapitan, apay ngay amulmulagatan nakmatlatan. Damdamagat, no anya tigatagam. Gumatang nga kaya. Anya ngay ti umay mo aramidan dito tersina. No saan ka gumatang? Kwa, no umayak gumatang. Anya nga tigatangit. Sikaman, kapitan. Iso nga ron ti pampanunutak. Nalipatam tigatangam. Ada imbaga ni Banang. Jak mo amon. Lagi pa, no anya dayta. Ay, amukon! Malagip maun. Mantika! Mantika, tigatangan. Sigurado ka, amantika, ti umay mo gatangan, kapitan. Sure! Sigurado ak. Mano, amantika, ti gatangam, kapitan. Ay, ada akong dungaw. Nagbayag ka! Anya nagbayag asasawag ko no nagpartakak to pa'y agimatang. Ayan nga ron, ti ginatang mo. Supot pa'y ni kagawad ko nagtapno saan ama mo. Na, anya na ito'y. Kita mantika. Mantika kaya timpagatang ko. Iwan man. Saan ang mantika timpagatang ko? Ay mantika. Siyak pa'y tisurwam. Soy kun suka timpagatang ko. Ha? Inulit ko pa nga imbagakan ka. Apay analipatang ngay. Kunak man no mantika. Ay, kasanuak ngay ang makaluto iti sidaan. Kan apay ngamin ang nagbayag ka anapan gimatang. Ay, basol ni Paribadong ta dinis turbuna. Nagano ti dinamdamag na. Ay, agpabasol ka pailaan. En basol pa'y ni Kwarong. Ta inayaban na ngagmiryendan. Ala, pabasulam amin ang atao. Wala. Basol na. Ta nalipatak ti gatagak. Ay, no, inteng. Ay, balunatan kansan. Ay. Sana. Wala, tapno malagip munto, inton maminsan tigatangan. Siya pa. Ay, aglisyak. Ay, dilikat. Siyak lang arudan din naglinis kas kada naglaba. Naginawag pa. Ita, siyak pa'y taglutan. Ay, kaasi kamat, kabadong. Ita, siyak pa'y tigumatang itirikadaw kun bagas, marek. Kat nituyang mo ngamin ngay. Nagsadot.
Pagapgapuna dito tersinam. Nagtugaw adagaws kay nagbuyay titibay. Anya ngay arikado nga ro tigatangam. Adda na panunot ko mare. Anya dayta? Anya nga tanong arak lang ay tigatangay. Arak! Why? Saanan arikadaw? Isunto mo lang ngaungit ito yan ka. Isa bayamamay aberukin nak. Sika, tibakam mo. Papanang paray. Ay, kwa, intarayak ni Banang, ta layat-layatan nak iti balunat. Nya, apay na sakit ti mabalunit paray. Pinanawak iti balay ang agong ungat. Ninta karot aginuman paray. Ah! Darak aginatang ka. Ay sus, may mayat Pay magkatagaway. Tabaon nito yan ka. Intagarudan. Sika man lang ti ibaon ko, kwarog. Ay, katuna, antay. Ingka man birukan ni uncle mo. Tapay, antay. Pimanaw itay. Dandani akon makaluto. Kaya't mo asawain, mangantayaw, nantay. Wen ngam awan nga rod ni uncle mo. Awan, antay. Mapan ko biro ka, intanay. Mabisina kaon. Awan ti mangmangan no awan ni uncle mo. Awan, antay. Iawit ko niyang kaon. Urayat matlaang hindi maluto akanan mekin ni badungkaw. Awan mat gayam nga aglut-lutaw. Kano may gimatang dito tersina kiti arak. Anya, arak? Apay nga arak? Ricardo kumati gatangan na. Ngam, baon ka kano ngamin abaon. Isu nga arak laangan ti ginatang na. Napanan na naginuman ngay. Nakita ka nagkuyog da kan ni Kapitan. No kasta, nagkuyog damanan. Ingka kitaan ata nagpaabagatan damag. Ha! Makita na jay abadong. Di ka kadi agong unget, Mare. Isukat amas pinili ni Kabado nga aginom. Tanaunget ka kano nga main. Malaksid ang nalaing kapay nga agibaaw. Net ko na kwarog. Agawid ka kanaon ko na niyan tibanang tamangantayaw. Bautin nak to pwede, balunat na. San ka numay? Paray, saan mo patpatsin ni Kwaraw? Siyak tupay. Jakon kaya ti agaway. Sigurado ka. Jak kayatin nga awitan ni tuyang ko pare. Nanggag mo? Ay, kwa. Marituyang, iyawin mo ni Paribadaw. Tuyang? Ayan ni tuyang ka. Present! Adaak dito'y likodam. Oh, ha? Hatumahati ka. Tinakamat ko lang tinagan mo. Adakan adagaws. Ay nagmayatay. Anat aramida mo ngay paray. Agawid tan ba daw? Tasyakon ti agtrabaho ijay balay. Ha? Si kamot itan ti mapan ijay bangkan. Ni Kapitan Inteng. Awan pa'y mo't tinakapila at tricycle di ta paradaan, Maray. Ay na, nakaturog da pa'y dagiti driver. Nakaturog da pa'y laang kat alas 9. Kastada mo dagita at driver. Mapuypuyatan da ngamin, taagiinom da pa'y itirabi eh. Ay, anya ngay nga ron itan ti pagluganak nga agpailay. Siyak tupay no agpailiak. Magmagnaak aging gayjay junction. Taijayak ton nga aglugan. Si madutan dagiti tricycle driver. Tinulad dan ani Kapitan. Si madutmut ni Kapitan, Maray. Ay permi di mo la ibagbagan, Maray. Dua tala ang amakaamaw iti daytoy. Umayak man makikapay, antay. Sige, riingam ni uncle mo, tadwa kayon nga agkape. Ha? Saan pa yan nakaring ni Uncle Kao? Kat alas 10 itibigat. Ririingak nga rod, tamapan ko maidya barangay hall. Hanggang nagrigat mat ariingan. Agpadpada kami naturog akin ni Uncle Kao. Imala ka talaga kan kwana. Nagmayat tibiyag, parang. Maturog ta, aging kayat ta. Kalpasan nga kapita. Anya nga'y taramitan ta. Kuya ko ita aging gat mabisinta. Ang mukha, ano anya ti sumaruno di tangkay.
Mangantan taon. Naglay ka nga panunot ka na ka. Bilibak ka talaga kan ka. Malak nga rot kan ka. Panunot naman ka na ka. Anyang iti panunutan ta. Panunutin ta, no anya ti sidan inton madamdama. Unang kail. Sige. Kaya't ko day ta panunutan. Maturog ta, no mabanog ta nga panunot. Ay, kaya't ko mananday ta. Badaw, anya ter aramidom ditay. Damagan pa lang. Kikitam lang aro din na nakatugawa. Nagadaw ti trabaho dito'y balay. Nakatugaw ka lang dita. Nakatugaw to pa ni kumparik nga inteng. Kita ma. Nakatugaw damot kinikwaraw. Iso nga tugawak mo ta. Ay inkasubak daw. Ay sikan. Nagsadot ka mutan. Tultulatik lang ni pare inteng. Padasik mamano niya tirik na. Tiyag tugtugaw lang. Nagmalmalab. Kwarog, awan kanu ti nakapila at tricycle di taparadaan. Kat adu ti agpaili a pasaheros. Awanan. Masadot kami ngagpasada. Kahit kasano ngayon, anya nga ro ti pagluganan dagiti pasaheros. Makamuda mo tanantay. Ay si kakuman ati mapan agpasada. Kadkaduak ni uncle ko ngagpanunaw. Uwan nga agpasaw. Kadwa anak ni Kwaro nga agpanunot. Tanya ti panunutan yaw. Si kaman langin ti mangibagang kail. Pampanunutin mi ano anya ti sidaan inton madamdama. Rugrugyan mi pailang ti agpanunot ni uncle kawan tay. Ay, awanan. Anya nga iti mapasamak iti biyagyo no kasta kayumat. Mare, nang lukat kamot itang aldaw. Saan ka di adyutim ita? Masaduta ka mapan agduty. Na, masadut ka. Masadut mo't ni Inteng. Nagpapada kami na masadot. Kahit kasano nga rudan jay barangay hall. Enrikap dan Na, taoray da treasurer kan sekretary, masadot damot ta na sumbrag. anya. Nag-text kanyak ni tresurera. Ag kinuto dalangan ka no kan ni sekretarya. Na, Badaw, agluto akaw. Agluto ka lang ah. Awan pagsungrod kaw. Ay makamukamutin ah. Ibagang pala ang kanyak may. Ay sos, tumakdir ka kadiditan, tamapan ka ag kayo iti pagsungrod kaw. Ay, agin inanak pa lang. Numagagit ka, sikan, timapan mangayaw. Nagsadot ka mutan. Ti marumanang ti kinasadot mo. Yung kakidain, tagluto kan. So, kalasaw. Ay ada na panunot mo asidain tayo inton madamdama, Kwaro. Awan pa yang kail. Nagrigat mo ti agpanunaw. Marigatan akto pa'y nga agpanunot. No karni ti sidaan ta. Adda nga ta igatang ta. Masapul nga da kwarta ah. Awan mat kwarta. Ha? Agpadpadata nga awang kwarta na. Agtutulad kan sa matangkail. Sikat na tutulad. Manon ngal daw asana nagpasada. Tamasadutak. Isungawan ti kwarta. Ay, sigurado nga da kwarta ni Antay. Sigurado nga tangkail. Niyan tibahan pa iti ko na mamaibusan. pangalaak ko maiti kwartak. Awan kwartam. Awan, taawan mo't ininted mo. Na, awan na ya. Saan ka mo't nga agtrab-trabaho? Masadot ka mo't amapan ije bangkag. Kasano kuma amadaan ta iti kwarta? Kasano nga rodan, di pinanunot mi anaimas asidain ka ni Kwaraw. Awan ti agsidsida iti naimas, taawan ti maigatang. Ay, sana bali. Ibaon ko ni Kwaraw. Mapan umutang iti tirsi na ni Kagawad Kwanang. Paingatan nakapila dagiti tao di tatirsina ni Kagawad Kwanang. Aywan, itala ang makitak dayta. Sa paimbaunak ni Uncle ko amapan umutang iti karni asidaan may. Ay unay mo daytan, tauray dayta, utangan na payan. Awan namin kwarta ni Uncle kao. Malaing kan umutang kwaraw. Tamangan no maibusan ka iti utangan, tanay.
Nagadua na kapila di ta tersina ni Marikwanang. Ayo na yan. Imbag lakit din tapi manawon dagiti nagaduat at tao. Apay dagiday kagawad. Umay da umutang iti bagas. Ha? Nagadudan? Inung takidaa. Apay ngamin pasaan da nga agtrabaho. Naskan lang nga ung tamida, kagawad. Nagsasadod damad ngamin. Agtugtugaw dala ang agmalmalam. Sadan to umay umutang diti tersina. Ay, madya talaga day ta, kagawad. Si Kangay. Anya ti umay mugatangan. Umayag mat umutang, kagawad. Anya? Oray si ka, umutang ka mat. Awan nga rod kwartak. Kasano, kat saan ka matin nga agpaspasada? Kadwa gayam ni angkel ko nga tugtugaw. Ita, umutang ka mat. Imbaunak ni angkel ko nga may umutang. Ay oray pay, umay kayo amin umutang dito tersina. Ay, agtrabaho kayo. Ayan nga ti inutag mo pa raw. Awan angkel. Nakangagak pa iti unget kini kagawad ko anang. Inungtag na ka? Unang kail. Apay ka nung amin na sana nagpasada tapno ada kwartak. Gagangay ti baak. Talaga anaungat. Nagadong amin dagiti kabaranggayan nga umututang ken kuana. Dagita ati rumbang ang maungtan. Kasanaw, tinulad da kan samot nga minain. Si madut dametain. Nagkuna ngamin at tuladan da. No di mo kaya't timapan mangayo iti pagsungrod kaw. Agtugawa mong nga raw dito'y abay mo. Nay, kanya teramidam dito ngay. Ay kitang papada tayon asadot ah. Kasanungay ti kananda. Nakaluto ka. Masadota. Mabisinan ah. Ay kamakamuditan ah. Nagmayat gayam ngagpaisaw ti hagtog tagaw. Apay. Anya ti masapulyo. Umay kami kung magpatulong kini Kapitan. Awan gaminan may isang may. Ay sos. Sapay nagado kayo. Road. Dumawat kami kumay ti bagas kini Kapitan. Ay enteng. Umay ka man ditoy. Enteng. Makitam dagita tattao nga adda di taruar. Day, kanya nga tiyar aramidin dagita. Dita arubayan. Awan ti kananda. Umay da dumawat ken ka. Ha? Awan tupay ka na. Umay da ka dumawatayin. Apay ngamin adi da agtrabaho. Tapno ada kananda. Ay si madutdan akas ken ka. Nasa ungtan naki din. Katwa na. Ala, ingkasangwan dagiti kabaranggayam nga umay dumawat iti kanundaken ka. Agpalawag ka kadakwada. Kapitan, mangrike pakon. Apay na. Awanin ati paggatangan dagiti tattao analaka no mangrikip ka. Kasano, puro utang ti kayat da. Nujak pa ida pa utangan, agungat da. Narigat ano puro utang. Si madut da ngamin ngagtrabaho. Makit-kita na kakano ngamin ang nakatugaw laang. Apay ngamin na tuladin dak ngay. Siyempre, si Kati Kapitan. Siyak tupay katultuladin kamatan asaanan nga agjut-jutay. Anya, saan ka ngagjut-juti? Saanan Isumit lagay nga adon, tiag reklamaw. Makamo kamatan tasi kamat ti Kapitan. Koraw. Kita man niyang kalma. Naggapaw, tersina ni kagawad ko anang. Napanmut na kichismis Makichismis lang. Ay, tararamidin na. Ay, tuladik man. Ay, nagtutulag ka may tataba daw. Iso nga ron nga awanan ti kanan mi kanituyang kaw. Plano kaw, ti mapandumawat kanyang kalmaw iti bagas. Ha? Uray si ka? Dumawat ka matayin? Ay, kitwan na. Agsulisitak mamit ah. Kitno awan makukwarta ni angkel kao. Ada, apay kidin nga awat. Mapan ko kiti sabtan ni angkel kao. Ta dumawat ak mamat iti paglud kao. Angkel, ikanak mamat iti kwarta. Apay asabat-sabatin na. Sa kadumawat iti kwarta.
Pagload ko lang. Tadabalasang akayat ko atikisan. Awang kwartak. Ag trabaho katapno ang pagload mo. Amumatasahan ako ng agpaspasada. Ay, awang kwartak nga ron. Agpasada ka ah. Naglatin jay tricycle ka. Saanin anagan andar. Naa. Ay, pati pagload mo, dawatan pa. Siya pa'y mga awan makukwarta na. Urayin na kagayam ni tata badong di tawiting side. Apay ba? At dakanumot kaya't nangaibagakan ka. Nay, apay ngay pare, ang nakadumog ka may. Problema ti kinasadot dagiti ka barangayan tayo. Si Kaki di mo. Tila problema. Paray, at dabagas yaw. Dumawatak man. May isa ka may. Awang nga may saang min kinituyan ko paray. Awan maisaan nyo pare. Di trabaho ka kuma. Nay, si kanto pa ya kapitan. San mo ito nga trabaho? Apay nga min atuladen dak. Si kati pagwadan dito barangay paray. Ha! Ay, awan maitad kukan ka pare. Ay, makaungit kami ano kasta. Naa. Ang imot-imot ka kiday, kit si kati kapitan. Ay, agtrabaho kayo. Kit si kangay, nanyangay tan aramidam. Di agtrabaho ka. Saanin puro turog ken puro kuya ka. Tar aramida. Ay, ag-duty kayo amin Ha, seryoso, kapitan. Awan dagang pabsan. Ay, katuan Nasken nga ipakita yung kadagiti ka barangayan tayo. Pagwadan tayo nga opisyalis na. Ay, wan, kapitan. Surutan me, timbaga. Apay, mangrikap kan maray. Wan amaray. Taamin kami kano nga opisyal kat sumrak iti barangay hall. Nay, itaman pay. Iso timbaga ni kapitan. Iso nga, ibaga mo no niya di katangaw. Ay, imbaglaki din tanasambot ka pay maray. Ay, kwa, umutangak man nga ron maray. May sa ka ba? Kunak ano umay ka gumatang? Si madot ni badung ko ngagtrabaho. Ibagam kan kwa nang agtrabaho. Puro kayo utang. Na, kunamutlan nagagat kayong opisyalis, ha? Agtugtugaw kayo mo lang. Inyamat niyang kalang. Naglaing nga gibaon. Ay, wasingam ti tricycle mo. Tapno may katilati na ket agpasada ka. Nagrigat mo ti ipaparamid mo kanya. Ay, jaket makita nga istambay ka. Katuray si kamay. Agtugtugaw ka lang, mate. Agtrabaho ako. Ha? Amin tayo, ket agtrabaho tayo. Hay, nagdagsen lakit din ayaday to'y pinaling kay. Nagodong kagaya maray. Imbag ta saan ka narigatan ang naglugan. Ay, adon tinakapil at tricycle dita paradaan maray. Binagaan ida ni kapitan asaan da nga agsadot sa daw. Uray da kami kat binagaan mod ni kapitan. Iso nga oray ni badungkaw, di magutmuteng. Iso nga rod anak puno da ito'y hambag ko nakipalingkay. Aya, Dan kwarta may maray. nagsaya atin no kasta. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?